We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Kabanay ni Angeli Lopez Quintanar kansang pipinakabahin sa iyang patayng lawas nakaplagan niya itong miaging Oktubre na balaka nga matabunan lang ang mga kaso nga nasangat batok sa ilang gituang suspitsado. Giklaro hinuon sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi nga ilan ang natapos ang ilang investigasyon human masangat ang kaso. Ila usab gitataw nga ligon ang kaso nga gipasaka gumikan sa nahipos nila nga mga ebidensya. Ang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa pakighinabi sa telepono, gipalanog ni Ana Lu Estaniero Lopez ang iyang kabalaka nga makalimtan ang kaso sa pagpatay sa iyang manghod nga si Angeli Lopez Quintanar, 37 anyos. Matod niya, nasangat ang kaso sa miaging Pebrero pa, apan hangtod karon wala pa makairog ang kaso. Nasuta nila nga iya ni Angeli ang mga body parts nga nakitaan human magkatukma ang dental records ni ini sa dental sa ulo sa tao nga nakitaan. Station 2 NCPO. O nya ako mo'y gihimo nga private complainant kay suon man ko. Ako may nag-report dito missing siya. Then nahimo to siya nga kada suspect, then the latest update na file na nato ang kaso na nakaroon sa Fiscal's Office. Abril 11 na nila nalubong si Angeli bisan kun wala pa makit-i ang ubang bahin sa iyang lawas. Gawa sa ulo nakit-ansab ang putol nga lawas o torso, tuong kamot ug guwang tiil. Kamera ang naay kaso daghan kayo so ang amo dili matabunan among kaso kay grabe kay brutal yun ang pagkamatay sa kung tuon. Tigid mada. Samtang gitataw ni Lieutenant Colonel Jovic Villarin, hepe sa City Investigation and Detection Management Unit kung CIDMU nga bahin sa Mandaue City Police Office, natapos ang ilang investigasyon human masangat ang kaso. Iyang giangkon nga mga circumstantial evidence ang ilang nahipos apan gitataw nga ligon ang ilang kaso. Di pa hinuon manganlan sa mga pulis ang suspitsado hangtod nga may mugawas nga warrant of arrest batok kaniya. Sa nga to agi pasaka aga tong gisuporta gihapin but not tay kaso ligon nga to ang gipasaka nga kaso. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. O sa kabar sa Dakbayan Sugbo nasakpan sa akto sa kapulisan nga nagpadisko bisan og hingpit pangginili sa kagamhanan ang maong kalihukan. Ania ang report. Kini ang video nga kuha sa Cebu City Police Office sulod sa usa ka establishmento o imnanan sa May Mango ning Dakbayan sa Sugbo. Nagdisko na ang mga tao nga tataong dakong kalapasan sa quarantine protocol sa syudad. Kini bisan pa o gilibkas na ang liquor van alang sa mga bar o imnanan apan kinahanglang adunay special permit gikan sa Emergency Operations Center. Usa ka kondisyon nga motuman sa gilatid nga lagda apil na ang pagmintinar sa social distancing.
Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga adunay mga negosyo nga gitugutan nga makaabli samtang giproseso pa ang ilang permit sanglit daghan man usab ang nag-apply. Nasayran nga naasong bar, wa pa kuno special permit gikan sa EOC. Clear violation sa ato ang health protocol, and it was responded immediately sa ato ang Station 2 kung diin kining usa ka bar nga Club Hulik Bar. Gipadayag ni Parilla nga ilan ang giduso sa Emergency Operations Center ang mamahimo aksyon batok sa naasong establishmento. Samtang miawhag ang CCPO sa mga establishment nga mutuman sa mga protokol aron dili magka-problema ug makaamong sa mga tao gumikan sa posibleng COVID transmission. Kung magpadayon ang pagsupak, posibleng murekomendar ang kapulisan nga ibalik ang liquor ban sa syudad. Usa ni ka warning sa tanang mga establishment nga atong sundon lang ang ato ang protocol o unsay guidelines nga gihatag sa EOC and sa City Hall para dili na sad ta mo recommend nga mubalik ta sa liquor ban. Gikatag na ipatawag og mga dawa sa EOC ang tag-iya sa bar. Kauban si Philip Patricio Glans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nibalik na ang pagpamakuna sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa kadaghan sa supplies sa bakuna nga nangabot. Lakip sa gipang bakunahan ang adunay mga comorbidities. Siluan Merondina sa report. Sa nakalabay mga simana, gisiguro lang una ang mga senior citizens nga mabakunahan kay 1,000 doses lang sa Sinovac ang nadawat nga allocation sa bakuna sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gikan sa DOH-7. Karon, lakip na sa gipang bakunahan dungan sa mga senior citizens o bang mga health frontline workers ang may mga comorbidities kung may gihambin nga balatian o maintenance. 7,000 doses sa AstraZeneca vaccines ang nadawat sa Dakbayan. Ug tungod kay mo expire na kini sunod buwan, gikinahanglang gamito na kini dayon aron dili mausik. Ipaspasan gid siya nga hatag gid sa atong A2 o giapil na lang po namo ang A3 o para dili ta maabtan sa expiry date. Oh. So nalipay mi nga daghan nabot. No need to fear nga expirable ang ilahang madawat kay nana po'y allocation para nila sa second dose. Usa sa mga milinya aron magpabakuna ang magtiayong sila si Nita, 66 anyos, ug Fred Miao, 77 anyos. Way pagduha-duha ang magtiayon nga magpabakuna, apan si Fred adunay gamayng kabalaka tungod kay ang iyang asawa may gihambin mang asma. Ipasabot mo mi daan nga kanang hilantan ko no ka sa panahon nga hilantan ka ano kuan ba. Aning kuan aron kaning ihatag nila ron. Mo bitay kuan ko konsulta. Pwede naman siguro. Karong adlaw usab nagpadayon ng second dose sa vaccination sa mga frontline health workers nga nabakunahan og Sinovac sa miaging buwan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Agianan sa tao nga gikural diha sa Purok Mangga 1 Barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay, gireklamo sa Balitang Bisdak. Ang report ni Femery Dumabo. Nagpakitabang sa JMR-TV Balitang Bisdak kining 7 ka pamilyahan human gikural ug makaduha. Kining tunga sa metro lang unta nilang agianan. Una kining kural nga kahoy ug kining sa daplin sa danagyod. Ang apektadong pamilya nga naa si babaw nga dapit ni sabot nga gihimo kini usa ka tuig na ang nilabay aron pagpugong sa pagkuyanap sa COVID-19. Apan karon nga naluagan na ang quarantine status na pagyahapon ng maong kural. Ang ilang alternatibong agianan mas layo kay tuyok na ug kuyaw pagyud sa pagdahili og yuta. Mas maglisod usab sila kung adunay emerhensiya, ilabi na nga adunay mga senior citizen ug mabdo sa ilang lugar. Ang lunang gipatukuran sa ilang mga balay, way bisan usa kanila nga nakapanag-iya. Senior citizen in kasog magabi naibation sa lawas doon ra kay ignaog karsada naman ditso emergency purpose daan nagyun agianan din ha lisod kay maagi for example mga anak nako asa mong ko nya diri kumatimingan mag-uwan lisod man agian diri kay diri gilandslide man ni amua nya ko mag-uwan sad lapok sad kaayo moro jud akong concern agianan lang jud. Ang nagpakural ila raw sa paryente. Gisulayan sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa tag-iya sa duha ka panimay, apan way magpa-interview kanila.
Gilagway sa barangay kapitan sa Haklupan nga ang sitwasyon problema sa pamilya. Mato di Kapitan Marisa Orbiso, ilan ang gibisita ang dapit sa niaging tuig ug gihatagan pa og footpath. Unya ni hangyo na sa mga tagtungod nga hiluton kini. Dito na gid ana mama wala maging gisolve nga tigod sa council. So ang nahangyo mi ana kanang hingtungdan, mablihan ng ilang pagyanan. Di ba sa mabli mo mabagi minahimo ka di mo sa publish lagi anan kana sila si mga batayo. Iyang tambag sa mga reklamante nga moduso pag-usab og reklamo sa ilang buhatan aron subli nga ipatubang ang mga hingtungdan. Oba ni John Solon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Arong marikayan nga magsugwak na usab ang mga quarantine facilities sa Metro Cebu na uyunan sa gobernador o sa mga mayor sa Metro Cities nga tiwason na ang 14 kadlaw nga mandatory quarantine sa mga OFW o ROF sa ilang mga dapit. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, human sa duha ka adlaw nga non-acceptance of international flights nga mutug paunta sa Mactan Cebu International Airport niadtong milabang Biyernes ug Sabado, subli na karong mibalik ang mga international flights sa Mactan Cebu International Airport. Sa memorandum nga gipagawas ni Cebu Governor Gwen Garcia, gikinahanglan lang ang letter of acceptance sa LGU of destination, sa OFW ug sa returning overseas Filipinos nga dili mga residente sa Cebu Island aron mamahimo na nilang tiwason sa ilang panimay o sa facility sa hingtungdang LGU ang mandatory 14-day quarantine kung ugaling magnegatibo sa RT-PCR test sa ilang pag-abot sa Mactan Cebu International Airport. Sa mga residente sa Cebu Province ug sa Metro Cebu, wala na usab kinahanglan na ang LOA. Kung magnegatibo sa RT-PCR test sa ilang pag-abot sa airport, kinihuman miuyo na usab ang mga mayor sa Metro Cities sa naasoing executive order sa gobernador. So now, instead of staying for 10 days in the hotel here in Cebu, in the quarantine facility, the average probably would be like for the Cebu Island residents, the average would be probably about 2 to 3 days. And then if they're non-Cebu residents, some of them gets to stay a little bit longer because they will have to wait for their LOA. Gipahibaw usab ni Lisa Ines Librodo, pangu sa Airline Marketing and Tourism Development sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation nga nadugangan og 200 ngadto sa 300 ka mga lawak ang mga quarantine facilities karon sa Metro Cebu. Gikan sa 2,500 rooms kaniadto, ana-ana ni karon sa 2,800 rooms. Gipasabot sa kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport nga bisan pa man kun nadugangan og 300 ka mga lawak ang mga quarantine facilities sa Metro Cebu, apan padayon nilang gilimitahan ang arrivals sa mga ROF ug OFW tungod kay 70% sa mga pasahero sa mga international flights alang man sa ubang mga probinsya. We will have to take baby steps, Luan, because right now we are still looking at the pattern of, like, for example, how many passengers are checking out every day, how many number of rooms are available on a daily basis. Samtang gilugwayan usab ang travel ban alang sa mga pasahero gikan sa India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Oman ug lakip na ang UAE hangtod sa Mayo 31. Samtang nasayran usab nato gikan kang Librodo nga karong adlaw lang may tigom na usab nga gipahigayon sa Capitol ug nauyunan nga dili na kinahanglanon pa ang LOA alang sa mga ROF kun returning overseas Filipinos ug OFW nga mga taga-laing probinsya. Kun magnegatibo sa RT-PCR test, mamahimo na silang i-release sa ilang tagsa-tagsa ka mga hotel ug sa ilang dapit na nila tiwason ang 14-day mandatory quarantine.
Subay ni ini Bob, naglaraw karon ang gobernador nga musuwat ngadto sa Civil Aeronautics Board aron patasan ang daily capacity nga 300 ngadto sa 1,500 ka mga pasahero matag adlaw, apan lagi magdepende gihapon kini sa availability sa mga quarantine rooms. Bob? Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Daling girespondihan sa Talisay City Disaster Response Team, City Tuda ug Traffic Police. Kining vehicular accident nga nahitabo sa Sitio Borlas, Barangay Lagtang, ganinang udto. Napiapi na ang pipila ka parte niining duha ka masakyanan. Hinuon, luwas ra masakay nini bisan kung nakaangkon og mga minor injuries. Ang itom nga pick-up gikan sa Toledo City ug unang nibangga sa gikatagbong blue nga pick-up. Nilahos pa kining kabangga ngadto sa Coral sa Panimay. Gisusi pa sa Traffic Police ang hinungdan sa insidente. Nakaidlip ko kamay pero kuha ko nga nahiyuta diya sunahan ba? Nahiyuta ning lihay ko. Nakabantay na ko niya sa layo pero mo to nga nihinay-hinay nako. Mo to ni timing ko uga nang kabantay ko ni sugat na gyud siya ba, head on collision ba. Mo to ni ako na gyung gi 100% nga ari ko sa daplin pero igo yapon. Gipahigayon sa dakbayan sa Sugbo ang ceremonial inoculation gamit ang Pfizer vaccine. Ania ang report. Sa University of Cebu, sa J. Alcantara Street ang exclusive venue sa Pfizer inoculation. Gipahigayon ang pagbakuna kay duol ra sa DOH storage facility o sa usa ka tambalanan. Mitambong sa ceremonial vaccination si Mayor Edgardo Labella, mga sakop sa konseho o ang direktor sa Department of Health Region 7, Jaime Bernadas. Sa 60 ka mga vaccinees ang unang natupukan sa unang Pfizer vaccine rollout. Usa kanila si John Isaias Dikdikan, 74 anyos, nga mihangop sa pag-abot sa bakuna nga iyang gipangandoy. I'm lucky because I did not want to be vaccinated by the other vaccines. I did not care to be vaccinated with Sinovac. Neither did I like AstraZeneca. I like Pfizer. Suman ni Dr. Jeffrey Bonis, ang Pangulo sa COVID Vaccine Board, nga 5,800 vaccine doses sa Pfizer ang gigahin sa dakbayan alang sa A1, A2 ug A3 recipients. Dili gud pwede nga mo nag-discourage yun nato ang walk-in. Ayaw gid mo pangari kay di gud mo na mo ma-entertain. Kadto ra yung gi-random na mo pick sa ato ang master list sa online registration mao gyud ato ang entertainon. Sumani Bonis nga kinahanglang siniguro ang pagpamakuna sa Pfizer ug anda modawat sa second dose human sa 21 ka adlaw. Karon ato ani for ceremonial man siya 60 ra ni kabuok no. Mahog ra nig 10 vials. Usa ka vial is 6 doses man. 10 vials ra ni siya. Later on by Wednesday pohon no, by Wednesday magsugod na ta og inoculate dinhi. Mabali mag-inoculate 1,000 kay usa ka tray ana niya by tray man na. Gipasabot usab ni Dr. Jaime Bernadas, ang direktor sa DOH, nga kadtong mga LGU lang una nga duol sa storage facility nga haom sa Pfizer ang makadawat niini. Ang Pfizer para magyapon na siya sa tanan. No, para gyapon na sa tanan. Ang kaso lang, ang Pfizer dunay special handling. Kinahanglan siya special storage. Subusa lisod gyud siya ipada ngadto sa mga halayo nga lugar. Sa pikas bahin, nagpadayon karong adlaw ang vaccination sa AstraZeneca sa siyudad sa Sugbo. 27,000 ka doses sa AstraZeneca ang nadawat sa Cebu City sa miaging semana. Moabot sa 35,000 na ang nabakunahan sa Cebu City gamit ang Sinovac ug AstraZeneca nga kasamtangan usab gi-roll out ang second dose. Kauban si Philip Patricio ug Clans Gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Napugos pag-undang ang organizer sa usa ka pantry o community pantry sa Dumaguete City, Negros Oriental tungod sa sunod wa nga masunod nga physical distancing. Nakita nga nag-inilugay na ang mga tao nga makadawat og grasya sa maong community pantry nga gipahigayon sa Quezon Park o gipasiugdahan sa usa ka grupo. Daghan sa mga milenya ang wa makadawat ang nasubo gumikan sa mong hitabo. Ang usa ka plastic bag nga gipanghatag puno sa mga utanon, itlog, sardinas ug noodles ug dako na kay tabang kini sa mga benepisyaryo.
Apan si Lola Victoria Tamayo nga taga Barangay Daro o ganaway pag-abot sa binyo, halos mo hilak na lang kay way na dawat. Sa kaluoy sa organizer, gihatagan siya og itlog, sliced bread ug mga dilata. Apan dihang nakita kini sa ubang mga tao, gidumog na usab sila nga pamasin sila mahatagan. Ang tigpamaba sa organizer nga si Engineer Franklin Natagong nagkanayon nga wa sila magdahom nga dugukon sa bagandoon sa katawhan ng ilang kalihukan. Nagpasalamat hinuon sila sa mga pulis ug mga barangay tanod nga mitabang alang sa malinaon nga kalihukan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gisosi sa Mandawi City Vaccine Board ang UCLM mga nahimutang sa Barangay Luok nga magsilbi unyang laing vaccination site sa Dakbayan sa Mandawi. Si Nico Serino sa report. Unom ngadto sa 8 ka mga classroom ang gamiton sa vaccine board sa pagpadayon sa vaccine rollout sugod ugmang adlaw. Nakadawat ang Dakbayan og 22,000 ka mga bakuna nga mo ilang gamiton sa pagpamakuna. Apan kung daghan ang magpabakuna mamahimong gamiton ang tanang nadawat nga mga vaccines. Depende sa need, no? Kung daghan pwede gid i-vaccinate tanan. Sa to pa may napapoy coming delivery. Gipahibaw ni Kapitan Ernie Manatad, chairman sa Mandawi City Vaccine Board, ang UCLM vaccination site mualagad sa mga mulupyo sa Barangay Luok ug sa silingang mga barangay. Apan iyang giangkon nga 300 lang ang magpabakuna sa gipunting unta nila nga 1,000 ka mga tawo nga anaa sa A1 ug A2 priority lists kun mga medical health frontliners ug mga senior citizen. Maora, so we're working on the challenge sa pag-improve sa trust sa ato mga vaccinees. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nasikop sa Talisay City Police ang 13 ka mga durugista ug mga sugarol, samtang 122 usam ka mga traffic violators ang nasita sa mga otoridad sa Dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa report ni Femari Dumabong. Gingusgan pa sa Talisay City Police ang anti-criminality campaign hinungdan nga niadtong weekend. Nasikop gyud ang 13 ka mga drugista og sugarol. Nasakmit usab ang 45,000 pesos nga balor sa mga illegal nga drugas. Mato di Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga usa kini silang paningkamot aron dili na makadako pa ang illegal drug trade sa syudad. Sa daghan na natong dakop 1,200 na since July 2019. But we are very thankful because we get various information from the public, no? This is indicative na they too would like to actively participate in the war against illegal drugs. Samtang, tungod sa pipila ka disgrasya sa kadalanan nga natala sa Dakbayan, kuyog sa mga pulis sa mga sakop sa City Toda, LTO ug LTFRB sa operasyon. Moabot gyud sa 122 ka mga motorista ang naisyuhan og TOP ug citation ticket. Simple man ang ilang kalapasan sama sa way helmet, apan paagyo sab kini sa pagpahinumdum aron kalikayan ang disgrasya. One of the challenges we have here are traffic accidents. So we need to be stricter in the enforcement of traffic laws, no? And we need to remind the people. But sometimes, ang mga tao dapat dakupon in order for them to be reminded. Uba ni John Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Nunot sa obserbasyon sa Idel Fitr kun pista sa Ramadan ni atong Webes, usa ka Urban Poor Association lakip na ang usa ka Muslim community sa Lapu-Lapu City ang gibisita o gipahalipayan si GMA Regional TV. Ani ang report. Sayong gibisita sa distribution team sa Kapuso Barangayan on Wheels, kining Muslim community sa Barangay Basak, Lapu-Lapu. Pipila ka mga mulupyo ang apil sa kapin usa ka gatos ka mga kapusong upunganon gikan sa nagkalain-laing urban poor sector malipayong nidawat sa among dalang gasa. Usa ka bag nga dunay sulod nga mga grocery items ug food packs ang dalit sa Kapuso Network ug mga private partners. Mapasalamaton ang Muslim community leader sa Darul Islam Urban Association nga si Haji Muhammad Nur Pancho sa ilang nadawat.
Ilang giampo atol sa Ramadan nga luwas silang tanan sa pandemya nga giatubang sa kalibutan. Ang among giampo nining labi na gyud sa among buwan sa Eid al-Fitr nga unta kining mga sakit nga nakaron nga atong nahiaguman nga mawa na unta kining tanan og mabalik na ato mga turismo, mabalik na ato mga normal nga pangabuhian. Ang mga grocery pack nga gipang-apod-apod sa mga residente kitabangan pagpreparar sa regional news teams and anchors sa nagunang local newscast sa Central and Eastern Visayas ang GMA RTV Balitang Bisdak nga gisukipan pa og mga mensahe sa paglaom. Ang distribution team, kauban ng mga private partners ug sponsors, gisiguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocols sama sa pagsulob og PPEs, face mask ug face shields, lakip na ang pag-disinfect sa venue. Kanunay sab ang pagpahinumdom sa mga beneficiaries sa kamahinungdanon sa saktong pagsulob sa face mask ug face shield. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga tunghaan sa Olango Island, andam na kaugaling tugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang limited face-to-face classes samtang mga science teachers sa nagkadayang public school sa Lapu-Lapu City gipaubos sa training sa paggamit sa nagkadayang science instruments. Si Luan Mirondina sa report. Niadtong Miyerkules, gibisita ni Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent Wilfreda Bungalos ang mga pampublikong tunghaan sa Olango Island. Kini aron masuta kung andam na ba sila kung ugaling tugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang limited face-to-face classes sa elementary ug high school. Our classrooms are really ready and prepared nga mo conduct og at least 50% sa ilang mga bata if ever mag-limited face-to-face. So nalipay sad me nga namisita mi didto kay nakita gyud nato ang real situation. Kahinumduman, bugtong ang Kauhagan Elementary School lang ang tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga gi-recommend sa DepEd Lapu-Lapu niya dumiyaging tuig nga makapahigayon og limited face-to-face class tungod kay gawas nga gamay ra ang populasyon sa naasong isla wala usay natala nga kaso sa COVID-19. Pero ang ilang worry lagi atong tungura because tourism is already there. They're accepting visitors naman good. So nahadlok sad sila. So maybe hopefully og makabakunahan na sa siguro ta. Murag makabalik na gyud tag maka-appeal na ta nang gitawag og limited face-to-face. Si DepEd 7 Regional Director Luciano Jimenez sa nahaunang interview, mitataw nga walay tunghaan sa metro cities nga nalakip sa 30 ka mga tunghaan sa Cebu Island nga girekomendar nila alang sa first batch sa limited face-to-face classes. Sa pikas bahin, gipaubos usab karon sa training ang mga science teachers sa mga pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City sa pag-operate sa mga science equipment. Sama na lang sa electrolysis kit, Hooke's Law ug optic bench. Gawas ni ini, may unom pa ka mga science equipment nga tun-an usab sa mga science teachers kun unsaon paggamit. Limited ra gyud nun siya. There are only 20 teachers in each room and most of them are I have 3 teachers in each room nga nurses mapod sila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Kini atong latest weather update, Monday, May 17, 2021. Base sa atong latest satellite image, wala tayo monitor na low pressure area sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayon nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang tibuok sa Visayas, Palawan, kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro, makasinati ng fair weather na panahon, init, panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan, gawas ini natay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ata mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, mayong adlaw.
Gitagan ana ang dakbayan sa Mandawi 1,170 ka mga doses sa Pfizer vaccine. Apan gipahibaw ni Kapitan Ernie Manatad, ang chairman sa Vaccine Board, nga dili pa kini basta-basta makagawas hangtod nga makapahigayon ang dakbayan o pagpanglista kung kinsa ang mahatagan ini. Mato ni Manatad, ang pagpamakuna hinuon sa usa ka pribadong tambalanan nga mausab karon ang usa sa mga vaccination site. Gusto lang magkasiguro ang Project Balik Buhay, usa ka pribadong sektor nga maggamit ang tanang bakuna sa Pfizer ug dili mausik. Ubos sa lagda sa Pfizer, kinahanglan nga maggamit dayon 2 ka oras human kini mapagawas sa cold storage facility. Department of Health nanawagan sa private sector nga manginlabot sa COVID vaccination alang sa mas dali nga pagpamakuna. Giangko ni Dr. Jaime Bernadas, Director sa Department of Health Region 7, nga aduna paghihapoy mga tao nga mahadlok magpabakuna. Apan masaligon siya nga sa ngadto mawagtang na ang kahadlok sa bakuna. Samtang mosamot kadali ang proseso kung moapil ang pribadong sektor pinaagi sa pag-awhag sa ilang mga kawani nga magpabakuna na. Gidugang ni Bernadas nga aduna gihapoy mga lokal nga kagamhanan nga hinay ang lihok sa vaccine rollout. Hinuon magdepende usab kini sa supply sa bakuna apan gilauman nga mudaghan na sa umaabot nga mga adlaw. Sa labing awahing kalambuan sa COVID-19, 137 ang bag-ong mga kaso nga natala sa DOH-7 kagahapon. Miabot sa 3,458 ang total active cases. Sa Cebu City, 22 ang bag-ong mga kaso o 536 ang total active cases sa syudad. Samtang 7 ang napuno sa kinatibuk ang 242 active cases sa Lapu-Lapu City. 8 lang ang bag-ong kaso sa 226 ka mga active cases sa Mandawi City. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, nag-una gihapon ang Bohol nga adunay labing taas nga mga active cases nga miabot sa 1,095 human napunan og 81 ka mga bag-ong nagpositibo. Samtang 571 ang active cases sa Cebu Province ug 18 niini ang mga bag-o. Sa Negros Oriental, 774 ang active cases ug usa lang ang newly infected. 14 ang active cases sa Siquijor ug way bag-ong infection. Sa Eastern Visayas, miabot na usab sa 644 ang total active cases sa rehiyon ug 27 ang natala nga bag-ong kaso. Karong adlaw, miabot na sa 1,149,925 ang total cases sa COVID-19 sa nasod. 54,235 niini ang active cases, diin 5,979 ang mga bag-ong kaso. Samtang 163,084,128 na ang mga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan ug moabot na sa 3,379,534 ang mga gibawian sa kinabuhi. Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kanhi beauty queen ug usa ka seasoned sportscaster ang magsilbing naong og mga host sa nagkaduol na nga NCAA Season 96. NCAA primer nga Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 sugda na sunod semana. Kana uguban pang angay ninyong atangan sa oldest collegiate athletic association sa nasod atong sayran. Makita na ang NCAA primer nga Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 sugod karong Mayo 23. Ang maghatod sa mga impormasyon ug updates kalabot sa NCAA walay lain kundi ang seasoned sportscaster nga si Martin Javier ug ang beauty queen turned actress and now sports host nga si 2017 Miss Multinational Sofia Cineron. 5 ka tuig nga nahimong sports commentator ug anchor si Martin sa NCAA ug uban pang local and international leagues. Nalipay siyang mapadayon kini isip usa ka kapuso. Napakagandang liga nito, napakaraming magagaling, great players na nanggaling dito sa ligang to. Ako, natutuwa ako na dito sa bagong tahanan niya. Samtang si Sofia very familiar sab sa liga isip alumni sa NCAA member school nga San Beda University. Gumikan sa COVID-19 pandemic kasamtangang naundang ang liga apan karon hinay-hinay na kining mobalik aron subling maghatag og excitement sa sports fans. Duna sa higayon ang fans nga laylahon og kilatison ang angay atangang athletes and faces of NCAA. Marami kaming getting to know the athletes on a deeper level. Pati yung mga coaches natin, yung mga alumni, yung mga naging successful na nanggaling sa NCAA, naging successful sa mga karera nila. May interview po natin yan at mabibigyan tayo ng perspective, diba, kung paano.
Makita ang Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 sa GTV sugod karong Domingo alas 5:05 sa hapon ug kada adlaw alas 2:45 sa hapon Lunes hangtod Biyernes, alas 4:30 sa hapon matag Sabado ug alas 5:05 sa hapon kada Domingo. Sa June 13 sab makita ang Rise Up Stronger NCAA Season 96 Opening Ceremony TV Special sa GTV. Uban ni Clans Gabutin, Mark Abella. Balitang Bisdak. Salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga kisayod sa mga dagko ug mga nakunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.